Hello mga ka-listeners, maayong gabi. So, gabi na gid mga ka-listeners. Diagi pong ko sa payag vlog ron kay wao kalakaw ron kay na busy no. Na busy og kuan arrange. Nya karon mga ka-listeners, mag-upload ta sa kuan mga asoy. Pasensyain lang ninyo ning atong upload ron nga mga asoy kay daghan og kanang laktod no sa na episode nga dili maayo ba daghang laktod no nya wa pa man ko i-upload lain no kay mao may akong na-edit pod wa ko kay balo ba nga naday mga laktod ni na episode ba nga nagkalaktod mo na nga pasensyain lang ninyo masabtan na ninyo akong istorya no inig maminaw mo mao din nagiingon na naay mga mulaktod ba pero masabtan niya po mga ka-listeners no nya ang title ani ang kalag ni Tarzan. Unique talagsaon po ni nga mga asoy no kay ang kalag ni Tarzan no. Nya kuan sa nagatang sa sumpay sa anggugmang buta wala pa ko kalugar og kanang kuan kanang arrange no. Pero ako gyud putong panikamutan nga maka-upload sa part 11 pero di pa karon kay apiki na. Masin ugma kung malugaran ako ron human ani na kuan shout out sa mga listeners dai si permanenteng nag-comment diri no sa Jankin Anota si Mirami Minalis no nalingaw siya sa Father I Am Your Father no nga drama sa mga pa kapaminaw og sa mga nakapaminaw na balika lang ninyo paminaw kay samtang gatrabaho mo malingaw mo no kay katawanan ba komedya kay ba nya sa patay itong isugutan ani shout out ni kuan day ni Ronel Prasco no nga maoy nag-request nga mobalik tag-upload diri nga og mga drama og ni kuan sa tingan tong nag-request halimo wagi ko katimaan nga pasensya jud na mga nag-request ba nga mag-upload ta diri no so mo-upload ta karon sa mga asoy sa mga ka-listeners kay kanang wa pa mo kakuan sa mga drama daghan pa kayong episode nga mga kulang kay ba pangitaon pa mag-upload daw dire pero napa may mga nakoy giandam nga drama unta pero daghan og kulang mga aw pang subayon og kanang pwede ba kay bisod man mag-upload ko nya di matiwas na ako pang gisubay ag mga ikadugtong ba nga moabot sa katapusang sumpay kayog makit-an ako balag daghan laktaw basta kay moabot lang sa katapusang sumpay i-upload na akong pugos kay para natay drama diri ma-upload no na mga ka-listeners og shout out ni Ma'am Life Journey ni Ma'am Gisuli no ni Ma'am Grace Blanca Flor og ni Isim no nga nalingaw po siya paminaw sa drama diri no og sa pikas nya si Annalyn Samson na minaw po siya sa mga asoy si Marcel Humawan, si Annalyn Buates, si Cherpar ug si Kuan, si Mary Ann Rostria no nga naminaw kanunay. Nabisi lang kay Ramadan dahil sila sa dito sa nang lugaran ng Ramadan sa Bayrog limot ko. Diyang dapita India ba na? Kalimot menon ko. Basta shout out niyo no sa Saudi ba na? Dubai ug Saudi no mo na iti Ramadan. Shout out ni Ma'am Mary Ann Rostria og ni Ma'am Grace Blanca Flor og ni Ma'am katong dili magpa shout out dahil katong mga ningtabang no sa mga niagi salamat kayo og shout out ninyo no di man mo mention di lang to i-mention kay para kuan pud ba para na may mga kuan gyud pud nga di ganahan og i-mention no kay ang ilang pagtabang sikreto lang ba yan ano so, hindi sila ganahan og i-mention salamat kayo no sa taon na to pero ako pagpasalamat di yun na mawagtang mga listeners no kay sa mga kalisod naman yung tabang mo yan na ba nya pasensya lang kayo kay wa pa ta ka-upload og mga dugang drama kay balo na mo sa kong rason jud na magbalik-balik ko ani daghan na po na ni comment no kabantay ko ni mo idol ba kada upload nimo sige giskot og labay ulo no mo na tinuod yun na iglabay akong ulo mao na rason jud
Na, sakit sa mata ba yun na mamana ako lang nagi murag di na ako ganahan mo balik og kanang hisgot kay basig mapulaan mo bag sa muka mo na imong vlog uy sige bagisgot og labad ulo no. Init pag panahon pod no. Usa po na hinungdan no. Pero mo lagi ngon nga magkadugay magkahina naman noon ha. Sabta lang yung mga kalusunas no pero ning kamot gyapon maka-upload og drama kay mamaya itong lingaw. Yan. Pa-shout out ng iro no. Pa-shout out ng mga ito sa likod. Yan mo ito mga kalusunas, di lang ako tason ng istorya kay mga asoy ra ba ito upload dun no. Paminawan niyo ang part na noon. Ang atong asoy nga ang kalag ni Tarzan. Ani kitos unang adlaw sa kong asoy ninyo nga naguluhan ang kalag ni Tarzan. Porbida no. Naunsa mga kalag ni Tarzan no. Porbida nagkarsuni sa mga ni Tarzan ni mga bata or nagbahagi hapon ang iyang kalag. Nahala, padayon ta unang adlaw sa kong asoy ninyo. Maura na imong iintriga ni mong sweldo, Waldo. O, libo ra kapin. Di ba 4,000 pesos man ang imong sweldo kada kinsinas? Unya na kumuhatag og saktong sweldo nimo, ha? Kung mulayas na kanang imong anak, nga ulitaw na. Mulayas na ka na din sa tambay. Nganong ako man ang palayaso ng akong anak nga si Warren, nga ubos pa man na sa akong poder kay ulitaw pa man na. Pues, paminuan na ka na. Sa? Paminuan na. Doon na naman ka na siya uyab. Paminuan na ka na kay dili ko gusto nga mukao na siya sa akong hinaguan. Palayasan na. Ano ang mo palayason? Nga mo manibay. Ikaw mo ilayas din ni Waldo. Yamat. Warren, anak. Ha? May kay niya ka? Abi kay maay kag trabaho dito sa lungsod. Unya ako. Usa lang ka mga ngahoy. Imo ko palayason. Dili ko ganahan mo. Busa layas din eh. Kung maayo ka pa og pagtatal nako, maayo sa nung pagtagan nako nimo. Apan bati ka. Ug wa ko malipay nga ikaw ang gipuli ni nanay sa namatay na akong amahan. Buisit mo! Yan mo! Otro pa ning binuhi yung iring o ginaw! Mikuha ka magkakahoy. Ayaw ka na pasipali ng mga binuhin akong iring o ginaw ha? Kini ang anay yung aning alam mo! Ayaw do! Ayaw na lang! Ayaw na lang doon ni Manay Nemo! Pasagdi na lang siya! Animal ka! Ikaw ba yan naman? Sukul gini ka na ko! Kini nga may sanimang! Hindi mo kaway! Ayaw! Mahili! Warren! Sumasaw tako gusto ka! Warren! Maging ka ba? Oo, ngayon na lang! Layas na lang din ito! O alam maging ka! Alam maging kalaban na niya! Nalagyan mo kapuyo! Sige! Mulayas ko na lang! Mulayas ko! Hayas sila! Ayaw na magbalik! Alaman ba? Ang ipusa na niya! Tara niya! Tara niyang biste! Apasa siya! Ipadaan niya ang tanan niyang biste! Wala lang ta kamusukol sa kapuyo ni nanay ni mo, uy, para wa ni kubot. Hagbayra ko nga nagpailom niya. Huwag si nanay. Nahiubos ko niya. Kay tuwa siya laban sa iyang kapuyo. Unya, mulayas na mga ka sa inyo. Asa mga kapuyo? Kalain sad nga ani kapuyo sa amo, uy. Basin masuko si tatay. Uyab pa lang bayat ta. Malaki na ako problema. Kung asa ko puyo ay iniron. Okay naman ko nga hindi ka puyo sa amo, dong Warren. Tay Tasyo? Noy Tasyo,
Ay, nagkawili itong anak mo, Malta. Mas mga mulayas na siya din sa ato. O hasta mga binuhi niyang iring o iro. Ha? Ang labay na. Panlabay ko na sila. Dala nag-buisit. Dugang-dugang na si gasto. Ay, dili. Di ko gusto nga hastang binuhi ni Warren imong hilabtan. Ayaw gyud sila ang hilap ni Waldo, ha? Aron dili ko mahiubos nimo. Malta! Ang nakadaot gud nimo kay imo yung kontrahan ang akong anak. Hasta ang iyang mga binuhi imo pang kontrahan. Waldo, anak ko si Warren. Ug dili ko makatugot nga malayo siya nako. Mahal ko kayo nga akong anak. Malta! Day! Malta! Hey! Naiubos niya ko sa Malta, day. Bahala siya. Basta ka di ko ganahan nga. Di ko ganahan ng iyang anak. Klaro kayo nga sa siya gusto nga. Gikapuyo kong iyang inahan. Busa, kinahanglan nga malayo siya. Ining bayan. Dong Warren, Mao na, Noy Tasyo. Doon na makikimo nga payag sa ibabaw. At tula ko dito puyo, Noy. Kanang payag nga naa sa babaw sa lasang? O, day. daghan ra ba mga bangis nga mananap nga nagpuyo ng lasang sa ibabaw? Usahay ra ba manglugsong na sa ubos ang mga mananap sama sa leon, tigre na basig patyon kas mga mananap sa lasang? Sukad, wa magi ko makakita og leon og tigre diha, Noy. Tuwa naman sa gawa sa atong nasod ka ng mga klasyas mananap, eh. Ay naalagi ko no. Sumagod. Di ba daghan namang mitungas diha nga wa na mabalik? Kay gibugno ko no o gipatay sa mga mananap sa lasang. Bitaw dong. Kay doon na may usa ka tawgod nga nakabalik ba nga pertigyon daghanan niya pinaakan nga gibugno kuno siya sa mananap diha sa lasang. Leon kuno og tigre ang mibugno niya. Oh, hala? Si April, nga akong iring. Kau ba niya ang iro na nga si Kabang? Uy, Niya sila. Niapas na ako din sa inyo. Waldo. Ay, nigog niya. Ano sa bakay na sige kaguol diha? Ay. Ayaw usiki ng mga luha mo. Ano yaw? Niya ang tanang kwarta nga akong tinipigan, day Malta. Nadihan na ni mo dayo. Si Warren lagi. Di ko gusto nga mulaya siya sa ato. Basta gusto ko nga ikaw mismo ang moapas niya, Waldo. Pabalikan siya din sa ato, Dong Waldo. Uy, di ganoon ko. Kanang anak mo nga wa ginay pagdahod ay ko. Mauna nga di ko ganahan na niya. Pasagdi siya nga di na mo pauli din eh. Pasagdi siya na Malta. ay pastila ning imong mga binuhi. Murag nagkasabot sila nga. Muapas mo din niya. Murag sila may utok. Nakasabot sila. May agpas gid sila din eh. Bitaw dong. Kahilig yun di mo mga hayop dong ay. Oh, kana ito pag yun. Mahiligo na kay kong mga hayop. Kaya ganing mga tao nga makakita ko nga mupatay ilaga. Digi ko ganahan. Maluoy ko sa mga ilaga. Bueno. Basta mauna to ha. Anhi ka na lang puyo sa amo. Oh, mao lagi ko ni Tasyo eh. Uya palang gud ni si Elsa. Unya mo tipo na ko niya. Yun na para good. Mangutan na ko bi. Klaruhon tani. Unsa man. May nahitabo na ninyong duha ha. Oh, kuan kining Tay. oh, Doon na Ti Elsa. tabo na mo.
Dahil sa Kaduwa wi. na, tay. Ay, pastilan ni Mamagsultan si tatay nimo. Masig masuk ko na si tatay nimo. Ay, daan pagyog ko nga may nahitabo na ninyo. Busa kasal na lang yun ang kuwang ninyo. Pero nay, bisan kun na nahitabo namo. Pero di lang lagi ko motibo ni Ilsa dinhi. At wala ko puyo sa hinimo na kong payag sa dapit sa lasang. Di ko mosugot nga ato ka mo puyo dito sa payag nga naadapit ka lasangan. Nga ikaw rang usawa rin. Alala, niya si nanay mo, dungwarin. Ni asin ang Malta. Anak, Mao na, nay Malta. Dili ko na kumuli sa ato. Dili ko gusto nga kamatay mi sa imong kapuyo. O dili sa kumupuyo dinhi sa ilang Ilsa. di lagi sad ko mosugot nga adto ka mo puyo sa imong payag. Basig mapatay ka hinon sa mga bangis nga mga mananap dito. Wa man ko mahadlok sa mga bangis nga mga mananap sa lasang. Gani, ako mananahaw ng lasang din ha si babaw. Pakikaharo man ko sa mga mananap sa lasang. Mga hayop lang na sila. Busa di ko mahadlok nila. Sumagod. Di ba, niya tong unang panahon, di ba may usaman katao nga nahimong hari sa lasang? Nga mao si Tarzan? O kung sa may buot na imong ipasabot. Gusto ka nga mahimong hari sa mga mananap sa lasang sama ni Tarzan? Awaran? Wa ko maingon nga gusto ko nga mahimong nga hari sa mga mananap sa lasang sama ni Tarzan ay. Kay di man ginamahitabo. O kung sudan siguro sa Kay dili mahitabo nga mahisama ka ni Tarzan. Ang mahitabo, kung mutungas ka yun sa dako nga lasang, mamatay ka dong. Kay pat yun kas mga mananap nga nagpuyo dito. Balik na lang sa inyo dong, uy. Ipasalig na mas nanay ni mo nga. Dili ka na awayon ni Waldo. Ay, pastilan. Bitaw dong. Ayaw lang tao lupo ka og payag dintong dapita. Gimadlong tabayag yun ka. Apan gidayon, gindi mo ang paghimo og gamay nga payag anang maong dapit. O, ari na lang ka puyo sa amo, dong. Musugot na mas tatay na ako. Ay, dili oy. Ayaw. Pangilad sa doon naon nga uyab pa lang gani mo magtipo na mo puyo. Ay, dili bayag yun na maayo. Pinasang Pauli na lang sa ato dong. Ako rin bahala aron dili na siya maghimo og dautan nimo. di lang una sa pagkaroon ay. Naibawar wagid ko nga di ka makapugong ang tawhana. Aron nga magsinanggaw. Sa kung paulit to sa ato. imo maguga siya. Imo maghanggi adto aron papaulion. Nya di man siya mauli. Pus ayaw pamugos siya. Wa tumada siya mga bisti uy. Busa ko balik na to din eh. Mubalik to siya din ni Waldo kung ikaw gidang muhapas niya. Busa ikaw ang adto ni Warren og papauli siya. Dili gani mo pauli ang akong anak, way duga. Uy. Wagi dog, bahala ka diha. Day Malta. Mao pa, dong? O day, ako to itiwas og baligya nga ako mga binangan nga kahoy. Kinalan nga makatigom ko ug dakong kantidad. Aron mapakasal dayon ta. Pwede naman tingali ko na mapakasalta nga. Dili lang ta maghikay. Ang importante ba nga makasalta? Iyo, guman sa tong kasal. Ikaw, good? Basta kay mao na to, ha? Ayaw pag-start dito sa payag nga naa sa stud sa lasang. Ay, lagi mo kahadlok. Ano sa man mo? Wa man gani ko mabatig kahadlok. Nga ako'y mapuyo dito. Unya, kamo nino yung mahingawa? Ayaw, ana. Ay, Okay hala lagi dong, ko. hala dong. Tanawa. Kana nagpaingon din sa amo pa. Sinoy Waldo man na, Siya tuod ka na. Kung away gani yun na. Ayaw lang ka papagigaway niya! Dong, Warren! Dong! Balik na rin, Dong! Naku, lagi siya mamati pa na ako. Iyang isugat si Waldo. Ginoo ko. Basin mag-away sila. Tay! Tay Tasyo! Tay si Warren o si Waldo! Basin mag-away sila! Tay Tasyo! Bugan. Asa? Baya. BG baya ni mo do? Sa BJ. Bida yun. Oh. Ha! Mura ka yung makasuga ko na. Ug makitakos ka na kuskusog na.
Suway lang. Iya, mata. Kanaw tag kinsa matikayang. Muli kaligutan ka mo. Ha? O bitaho na ko. Gidad mo ro. Maguwang kong gidad mo. Ha? Pagkawa gibatasan mo pagkabata. Ay, Tarong magbuotan kong pagkatao. Apan ikaw may nagtukbol dako aron musukol ko nimo. Kay bati magkagtasi nga pagkatao. Daw ka. baya. Kapoy silang tugir mo. Anak, pauli. Ay, nasuko na akong imong inahan nga milayas ka, pauli. Mupauli ko dito kung mulayas ka. Uy, Layas sa amo. Kaya di ba ito yung bahay? Layas, Waldo. kahilas baya ni mong palayason ko ni mo. Wa magani pagkapalayas. Baya, no? Og dili ka mo pauli, mas labaong maayo. Baya ni mo. Bikiki! Buuan ka man ka, ha? Kung gibuangan ka na ako, mas labaw ka pang buang. Buang-buang ka. Oh, may punisid akong bato. Oh, yung ginabay sa dakong bato ang iro nga naglubog sa agyanan. Hoy, Waldo! Unsang saan ang iro nga imo magil... Gibuhat na ko ang tanan. Apad gahi yun siya ko. Unsa ka hanggaw? Ako naman noon ang palayason. Para dahil na, tanan. Asa? Kwarto ta, tanan. Tani, higda ta dahil na. Saba diha. Higda Higda ditog imo kung gusto ka. Oy! Day! Ako na lang muluhod at itong animal nga warin, oy. Ako'y muhangyo niya nga mo pauli sa dinhi. Iwan na. Nasuko na na kusmalta. Tuwa si Warin paingon sa payag nga duol sa lasang. O lagi tay, ako yung gikuyawan, basta mo ana na siya diha. Ay, hasta ko, oy. Purbida kining bataa. Di gyud mahadlok nga bugnoon sa mga mabangis nga mananap sa lasang. Aw, hinuon. To ara mahinon sa ibabaw ang lasang nga naay daghang bangis nga mananap. Bisa na tay, uy. Kuyawan magugukunggot mo na ang mga bangis nga mananap. Nga muduluhog sa... Sa payag, ha? Ang mudistansya lang tagamay. Tana, Elsa. Awa ang payag tay. Ha? Sirado man. Mura man ugway tao. Uy, basin na siya sa sud. Warren! Dong! Warren! Waren! Dong! Gawas yas! Sukad. Karon pa ko makatungas din sa babaw. Nga doon ay daghang mga bangis nga mga mananap. Oh. Hala. Saan na sa unahan? Leon ka na? O may gibuglo siyang gamay nga hayop? O diyang ikaon? O ka nang naa sa dapit pangiwa nga bahin? Mula pa nagtigri? O, ala, di ko kunya ka ng gamay nga baboy ihas? O, lo, yung gibuglo, di kunis-kunis. Lah, dako kang bitin. Di pa dong nako. Murag gutom ning bitin na da. Kuptan ko ba yung kinigidan ako sundang. Oh, doy. Maluoy ra bagi ko nga mupatay mga hayop. Nagbahag lang ha. Kalit og nito nga. Ang bitin wala pa dayon sa pagduol nako. Ug ang mga hayop niduol niya. Oh, nangyugpos. Ingon sa nadlok niya. Ang tao nga kong kipaabo nga mutungas din sa halapan nga lasang. Ikaw ang akong kipaabo nga pakita dining dapita, Warren. Oh, nakailan ka na ko. Yun na. Nga nung maghanap ang imong bayon. Kinsa ka? Unsa? Ikaw? Ikaw si Tarzan? Ang hari sa mga mananap sa lasang? Oo, ako tao ni Warren. Pero...
Hanap na lagi ang imong bayhon. Natural nga hanap. Kay kagin ko. Dugay naman kong patay. Ngasta? Dili kini mao ang lasang nga akong gipuy-an sa panahon nga buhi pa ko. Apal kutob sa mga dapit nga puy-an sa mga bangis nga malanap. Sama sa lasang, ako kining balwarte. Ug kining dapita. Naghinubra na ang ilang kabangis. Kay mo bugno ug mopatay na sila og tao. Ay kita kabitaw nga nagbahag na ko. Tawgan ako sa kungan nga Tarzan. Oo. Oo, Tarzan. Kana, mo na gusto kong isang pitipula ko. Balik ta itong imong gisulti. Tinuod yun nga kining mga mananap. Ang akong ikagulan pag-ayuwa rin. Kay supag yun ka na sa akong buot nga mopatay sila og tao. Bueno, moadto kita sa dakong kahoy nga natumba. Adto ta magtiwas og sulti. Ug guman pa mga hayop nga wa ko makaila. Basta ri ako, dili sila maghilabot mo. Silang tanan magpuyo. Kakita kabitaw nila o. Nagatubang na to nga nagtanaw lang. Sige na, tanawa rin. Adto ta maglingkod sa natumba nga dakong punuan sa kahoy. Tana. Gaganihan naman din nga nagpaantaw sa payag ni Warren. Piluwa magid siya na to makita nga migawas nak. Basin wala sa sud sa payag si Warren nak. Pero nakita maguna ko siya kaganina nga. Niya din ang rumbo ni Hatay. Niya gid siya din paingon. Mao man bitaw nga misumbalik ko sa kung agi tay aron sultihan ka. Aron nga maapas na siya. Pero ano man niya ganihan ta dinhi. Mao ka Hatay? Sige tay, tana. Mamiya na lang ta din napita. O mato na lang ta sa ilang bay. Basta parig may pauli na siya dito. Ay, tanan ako basin doon ay kalit nga mutunga nga bangis nga mananap niya. Bugnoon ta, patyon ta unya kanon. Kahadlok baya. Wa man mauli si Warren. Kalipay ko kaha kung nauli pa siya. Kung mao ka na, asa mo ka di si Warren, uy. Hain ba dihay kadto paingon ng akong anak? Ayaw to ninyo og pangita. Di na tubatang way buot ka masaag ni napita. Pagid noon mi mo paduol sa iyang payag ay mahadlok mi nga hamagan unya mis mga bangis nga hayop sa lasang. Distansya ra mi sa payag. Apan taud-taud na mi tong naglantaw sa payag apan wa ki Warren nga may gawas. Diyos ko. Diyos ko, basig ibugno nagikaon si Warren sa mga bangis nga mga hayop sa lasang. Agoy. Paduol ko ninyo Usa man na. Wana. Patay na tumalta. Pagilom, tanawaldo at Kita palang noon ang hamagan sa mga bangis nga hayop sa lasang. Patay tag di oras. Wana, paabutol ta lang. Hangtod sa gabi Ya, mauli siya. Kung dili siya mauli, ay, tuan na siya ron sa sots ginawaan sa bangis nga hayop sa lasang. Diyos ko, hindi ng taon ka na may tabo. di ko musugot nga mamatay si Warren. Unya, Dili, tuwa na. Waldo. Tuwa na. Pagilom o sa lasang. Unsa? Ug alaot ang magagmay nga mamalanap nga idalang pamatyon ug kanon. Mosugot ra unta ko nga mukaon sila og mga hayop nga angay nga kanon. Apan wa na sila mosubay sa husto nga pamagi. Ug ang labing pati kay mipatay na sila og tao. Ikaw ang himuon kong Tarzan sa bagong panahon. Ikaw ang himuon kong hari sa tanang mananap nga niya sa lasang. Unsa? Ako? Kana tungod kay nakita ko sa lasang. Apan unsaon man? Unsaon man mo patuog mo tawod sila nako? Yeah. Nakakita ka na ining gamay nga liso nga niya tupad sa imong gilingkuran. Hala? Wa man ganina sa akong paglingkod. Bato nga murag kadako sa Julin. Unya, sige. Kuhaan ko ni. Niya nasa ko kamot ang bato nga gamay. Nga sa ato pa, musugot ka gyud ay sa kuhangyo. O Tarzan, aron dili mapunan ang ilang mapatay nga mga tao nga
Natuon ko na. Musinggit ka lang og kusog sa kungan. Ug diha dayon, mahimo kang isud sa lasang. Hangtod na sa mga mananap sa patag. Mao ba? Tinuod lagi magisulti. Base nagbinuang ka lang. Wa ko magtiaw ni mo, Warren. Sige na. Isinggit o kusog ang akungan nga Tarzan. Sige na. Unsa na nahitabo na ako? Kalit nga, nawa ag sulog na ako sinina og short. Nagbahag na lang ko ug wala sinina. Kana tungod kay ikaw na mao si ako. Bisan ang imsan. Ang mga mananap sa lasang. Ni aliro nga ako. Og Panginoon purma. Ingo sa miyok mo. Ang natunduha. Gusto ka. Ug ikaw. Ikaw na karon si Tarzan. Ang hari sa tanang mga mananap ini sa lasang. Lakip na sa mga mananap sa patay. Ug muyukbo sila nimo kung ilang makita ang iyong bayhon nga mao ako. Wa ba ko magdamkon ini nahitabo na ako karon? Hapit na mo gabi eh. Huwag yun mabalik si Warren. May balibad siya. Mahadlok sila nga muadto sa maong dapit. Natural oy nga mahadlok yun sila. Pulos bangis ang mananap nga naa diha sa lasang sa ibabaw. Ug si Warren, wala. Klaro kayo nga gipatay na to sa mga mananap sa lasang. Si Ilsa sad, pwedeng hilak ato nga wagin mabalik si Warren. Diyos ko, salamat niya na si Warren, ang akong anak. Warren! Tang, Mao na nay. Ugi kang karon. Walay tao nga patyon sa mabangis nga mga mananap sa lasang. Nga no bang nakasulti ka mag-ingon ni Ana, ha, Warren? Tungod kay ako. Ako na ang hari sa mga mananap sa lasang. Unsa? Uy, Dong, ikaw? Ikaw, Dong Warren? Hari sa mga mananap sa lasang? Unay, nga nung taon dong, nga nahimo ka man nga hari sa lasang, mura ka na nun anak o si Tarzan? gipamo mo na, Elsa. Kung to ako sa lasang, ako mo si Tarzan. Maya, ikaw naman kaha si Tarzan do Warren. Hala, pagbahag nga do. Kikantos Tarzan do. Magbahag man to. Ikaw na ba, Waldo? Wala ba kay pagpangga sa mga hayop? Makita ko pa gani nga ikaw mo pasipahan nila sa mga hayop? Na, ipapatay ta kita sa mga hayop nga imong pagadagmalan. Ay, Saron! nagkukon sa mga tao! Dagal mo! Anong di mo mapaka? Hala! Nakabuhi ko na ang mga dago nga iro ni ng Tarzan o nanggukod ang mga tao! Uy, maldito ra ba ng iro, ha? Uy, mo gawas ninyo, ha? Bakit mapakal mo sa ilo, ha? Hala do Warren. Hari ka magkahaslasan do. Ha? Hari sa mga mananap sa lasan. Diyaw na mo! Tana. Ang gagmay niyo, ay! Warren! Warren! Asan ka? Warren! Balik ka na! Balik ka na! Ano na karon masuta? Kung tinuod ba ang gisulti ni Tarzan ako? Ngasta ang mga mananap din sa patag. Mutahod na ako. Kung mahimo na akong Tarzan. Dini. Mayo, kaya ako lang sa dini. Tarzan! Nausap na ako ba yun? Ako na si Tarzan. Nagbahag lang. Ay, ayaw lagi mo pagdool ni Max nga akong iro, ha? Kay maldito kayo na.
Ay, gibudalan magkuna siya sa kumbana, maong nilugdot og nakabuhi! Ang kayo kay magkabata! Magkuha bis pilote, ha? Ha? Uy, ayaw lang intaon, uy! Ayaw lang taon! Max! Max! Doon ni Max! Mamauli tas ato! Max, dali! Madlok na rin ang mulol niya, ma'am. Ikaw nagiyak ka. Ayaw, patangero! Ayaw! Ah, Ako yung mapakalma sa kero ninyo. Huwag ganun balik sa inyo, Ma'am Tasing. Wala tao nga! Nagbahag! Galit mo ito, ma'am! tao nga nagbahag! Ay, iyang ginuol si Max nga akong iro! Pagpuyo ha. Pagpuyo. Ayan na! Basta lang! Mikitiw-kitiw ang Pasok ko ikog ni nimo. Max nga miatubang sa tao nga nagbahag! O mitilap-tilap kinis iyang tiil! Pagpuyo ha. Tinsam ka ng taong nagbahag! Kalma lang. Ubang dakong iro! May kalma kung may patuho niya! Salamat, Max. Nga may patuo ka na ko. Ayaw kahibo nga nagkaila ko nimo ha. Ha? Nabati man gud nako ang imong amo nga mitawag nimo sa ngan nga Max. Ma'am, dali na. Kuyugi ko ngadto sa inyo. Kaya aron dalon si Max sa inyo. Aron nimong higtan og balik. Uy, baya. Sila ba si Nanay Malta o si Dailsa? Mitipon ba sa mga tao nga nagtapok, nga nagtanaw nako? Hala, no? Kinsa ka itong nagbahag, no? Isa man tong Mitahod tawahan na nga niya nagbahag dito, raman. Iroy ako! Mitahod niya! Muragi siya og si Tarzan nga nagbahag lang. Nakaila kay ko atong iroy ni Ma'am Tarsing. Maldito kayo to. Kung makabuhi na labi sa kinsalay gukdon ang iroa. Awoy! Asta ko! Naibaw ko kung unsa ka maldito tong iroa. Mao, Pero baya, giyano ra magduol og gipakalma atong tao nga nagbahag. tay panagod di ba nga namong man to si Warren ganina? Nga siya na kuno maong hari sa mga mananap sa lasang. Hala! Dili ba taha nga katong tao nga nagbahag mao si Warren? Basin misud siyang lawas ang kalag ni Tarzan. Oy! Unsa? Tasyo. Si Warren, gisudlan sa kalag ni Tarzan. Saba niya, uy! Baitasyo! Kadugay nga namatay ni Tarzan, kadugay na ato. Unya, karon lang siya magkundinar o musod sa lawa sa tao. Pero ay, kakuan manggod, nakakita manggod ta nga mitahod og miyukbo ang maldito nga dakong iro atong taong nagbahag. Ug ang iyang bayhon, murag gisag si Tarzan. Bitaw tay. Ako mabasa man jud kog novel no. Ang iya porma ba, murag siya si Tarzan. Kung siya man si Warren nga akong anak, di ko musugot nga magpadayon kini. Kinahanglan nga mulayas ang kalag ni Tarzan sa lawa sa akong anak. Baya, no? Nga sa ato pa day, Malta. Mituo sa ka. Nga katong nagbahag, mo to si Warren nga imong anak. Baya, no? Nasudlan sa kalag ni Tarzan. Ingna noon nga nasudlan sa kalag sa Tansan. Daghan baya na mong wana. Aw nga nung apil man ko. Kamu, daghan na mong buang. Tanaoy, mamauli ta. Tana mo. Ay, hinian na kita sabay. Og si Max milubog sa iyahang pwesto. Og nagpatara na lang nga gihigtan og balik ang liog sa kadina. Sige ma'am, uli na ko. Diara di ang imong malong Imo maguning nga gihatag nako gaganina og gipakupo nako. Ay, lain magkaing tanaw do nga nagbahag ka lang ba? Mura, kabaya tawag si Tarzan. Gusto ka? Ako gikini mo nakita karon. Nya si matubangan. Ako si Tarzan, ang hari sa mga mananap sa lasang. Ha? Ni Adong, dawata kining akong suhol ni mo dong ha. Usa ka libo ka pisos na dong. Salamat ma'am. Mudawat ko ini. May na lang ni nga ihatag sa kong nanay. O ako na to nga gisultihan si Max nga dili na magminal dito. Sige, aris ako. Og salamat ka sa kwarta ang imong gihatag ma'am. Sige. Unsa ka to iyang gisulti? Tarzan kuno siya.
Siya kuno si Tarzan, ang hari sa mga mananap sa lasang. Kalain ako tanaw na eh. Nga nagbahag lang ko. Ay gana kay gitunulan ko ni ang Tarsing sa iyang gang malong. Ug ako din ang gitabon sa kong lawas. Adi ni. Mingaw na ni Dapita. Ani ko din eh. Pabalik na ako. Sa natural ang ako pagtao. Warin! Nabalik ako sa kong pagkawarin. Mupaulin ako sa amo. Nangita di mo na ako? Oo, daw, nangita minimo. Ay, nangita yun minimo, kundiin ka. Ay, kami yung tanan ang nangita tao ni mo, oy, Warin. Oh, usay kaming tanan kon. Ha? Kamuray nangita ining hanggaw nga dako. Agay, agay. Ha? Ako wa magud ko mangita niya. Ay, Lipay gani ko kung di na siya mo balik. Ikaw ba, Waldo ba? Kanyahay ra gyud na kontrahan ka ni Warren kay bati kay ka pumutratar niya. Ambot ba oy? Maglagot magyud ko ining buang dako. ay, agay, agay. Basta ikaw ha. Ay magnuan ti ka ha, Waldo. Imo pa gani nga pasipada ng mga hayop. Ipapatay tagid ka sa mga hayop. Uy, bay, kahilas ni mong manulti, uy. Usa man ka, ha? Ikaw, Tarzan, nga tuhuan sa mga hayop. Oh, Oh, ako si Tarzan. Og katong tao nga nagbahag nga giyukbuan og gitahod sa iro ni Ma'am Tarsing. Ako kadto. Oh, ikaw katong tao nga nagbahag dong Warren? Ikaw to dong, Warin? Ay, dong, saba ka niya, oy. Ikaw tong nagbahag. O, lahi lagi mong naong. Di mo to ikaw ang naong sa nagbahag. mao na. Basig nagutman ang anak mo, Malta. Mau. Pana, nalisuan na tingali na. Naliso ng turnilyo, na. Liso ha. Nga na, nabuang kay napasaras kaon. Mau. Bay, isuda lang nas mental hospital imong anak. Uy, Malta. Kuha ka na. Ah, sige. Aron mo mutuo nga ako katong nagbahag ka ganina nga tao. Labi na ka na Waldo, ha? Niya. Saksihin ninyo kung unsa mahitabo nako. Usap si Buhaton mo dong. Tarzan! Uy, Oh, unsa na? it's. Unsa yung wit? Uy, hala. Nausap ang imong bayong. Ikaw nagkatong tao nga nagbahag. Anak tinuod ba kini akong nakita? Nga sa dili ko makatuwa sa kung nakita. Dungan. Nalibaw to kumalibo. Dili na karon ako si Warren. Ako na si Tarzan, ang hari sa mga mananap sa lasang. Ha? Tanawa? Ano? Nasya ka, Waldo. Nataghapan gid na ako da. Nataghapan ako. Sakto gila gitong akong pangagpas nga ikaw ang tao nga nagbahag nga among Ano itasyo? Tungod kay di kag ni Tarzan ang nakiktabi ninyo karon. Uy. Ako gihapon kini si Warren. Kung si Tarzan pa ko karon, lahi unta nga tingog nga inyong nabati karon. Ako gid kini si Warren. Atay pa. Unsa man pagkahitabo nga nausab bali mo. Basta usara ako ikasulti. Nagpakita nako ang kag ni Tarzan. Ug mihangyo siya nako nga hapsayon ko ang padagan ron sa mga hayop sa lasang sa ibabaw. Kay nag-unay na lang kini og bugno. Uy. Ug ikaw, Waldo. Pasaylo ako. Nga magwaldo na ko nimo. Kay batik kag batasan. Alala. It's done. Osman, ha? Bagay ba ta? Ay, bagay. Bagay ta, hamak. Kanang imong mga hayop. Ha? Osman, kanang imong iro-giring niya. Basta mo dool na ako, pamatyon ko na, Kinim. Tama na! Kay nga naman. Ha? Nga naman ang kabayo ni mo, ha? Mao ba? Kabayo! Dool diri! Lugnot anang... Naputol ang pisi sa kabayo. Uy, naniya siya. Paingon siya itong tangan. Uy, yamat ra. Mituman ang kabayo sa imong bando. Pero, wag niya po ko. Wa ako mobilib. Kabay isugo. Hala, kabayo. Gaksan ang imong amo. Pag lips to lips mong duha. Uy, alala. Kabayo! Hagkis si Waldo. Ug human nimog hawak niya. Patiri siya. Patid-patiri. Human nimog hawak. Pagdali!
Babaya! Uy! Karon. Patiri siya maayo. Ayo. Hantod na mamatay. Dihan mo! Gug na siya kabayo. Pero ayaw lang siya iga sa pagbatid. Patay kini sweldo. Dong, ayaw lang, Dong. Ayaw rin taon mapatay swaldo, Dong, sa kabayo, Dong. Mahal man na ako swaldo, Dong. Ayaw mo kabalaka. Dili siya patyon sa kabayo. Ang iyarang kahadlok mo patay niya. Hala! Naabsol sa kabayo sweldo. Hala! Ay! Ayaw, ha! Maluoy ka! Ayaw kong patiya kabayo! Oops! Ay, buhi ko! Ayaw kong haksa! Gabon! Ayaw! Gusto na! Gusto na kabayo! Kaya nakuyapan na siya. Biyahe na siya kabayo. Hala, wala naman na magliyong si Waldo. Uy, patay at tingali siya. Waldo. Mamatay gani si Waldo. Ikaw yun ang mabasol ni ining tanan, Warren. Waldo! Waldo! Igo na lagi na siya nakuyapan. Ayaw na din kasukugod na ako, nay. Tanawa na guna siya, oh. Kung may bunog ba na siya. Ala, kabasa siyang pundiwan, no? Ala, klaro kinakaihi. Anadok sa kabayo nga. Migo ko nung bugno niyan kaihi. Waldo! Waldo, bangon ba? D-in-M-S-N-W. Sa? Dili na kumusukol ni mo, Warren. Yara si Adi lang. Manay Waldo, ikaw rin nakig-away na ako. Kung pinangga pa lang kung nimo, ha? PSOP. Panggaon sa unta tika. Uy! Ha? Warren! Ay, migo na tadong, ha? Oh, unoy Waldo. Og salamat nga imo na ko pinangga. Salamat in town kay nag-ayo na yun ang inyong tinagdan sa usag-usa. Kining gikan di W. Sa man ano? Oo, dong, Warren. Karaan man. Ay. Dili na, dong, dili na. Ako nang isaad ni mo. Ngano bang pulos man abbreviation ang inyo? Busa Warren nak. MHK. Uy, MHK. Ay. Mohang. Nay. Mubalik ko niya ako sa lasang, nay. Aron nga makikita sa kahag ni Tarzan ang hari sa lasang. Maguyo ko ni mo, Dong. Inikbalik ni mo sa lasang. Gusto ko nga mutanaw sa kalag ni Tarzan. Sa kanong. Ayaw. Kuyog sa kanong. Kaya iyang gihatag o gipatuon ako. Sige. Ayaw Basta, na. mo na tudong nga, ibalik sa normal ang imuhang pagkatao. Dili ko gusto nga, mamahimog ka Tarzan nung, uy. Oday. Sige. Iin. Ato na ko. O diyan ako. Dining halapad og siot nga lasing. Kay ako man si Tarzan nga ilang nakita. Bayhon ni Tarzan ang ilang ikatubang karon. Si Tarzan. Asam ka siya? Tarzan! Tarzan! Pakita na ko, Tarzan! May hangyo ko nimo. Ay mong tuyo. Nasayod ka na di, Tarzan? Oo. Gusto ka na nga ibalik mo ang gamahanang bato nga naan mo. Nagsige magkukhilak si nanay nako, Tarzan. Kay gusto nila nga mabalik na ako sa normal kong pagkatao, sa akong pag-ako. Nga ordinaryo lang nga Warren. Basta nga akong uyab. Gusto sad siya nga mabalik ko sa normal. Hay. Kining apan sarili pa nako hingpit nga iuli nimo ang katong gamahanang bato. Sa dili pa ko hingpit nga mabalik sa akong pagka-ordinaryo nga Warren. May ihangyo unta ko nimo, Tarzan. Gusto unta ko nga makaangkon kog daghang kwarta aron madato ko. Kwarta, Warren. Salamat. Daghang salamat, Tarzan. Sige na. Hatagin ako daghang kwarta. Sige na, Tarzan. Sige na. Mangita na lang ko og laing tao na akong bindan sa gamahanang bato.
Unsa man ako sa paghatag og balik nimo sa gamhanang bato nga ako naman to nga giton. Mandui lang ang bato nga mugawas sa imong baba. Mugawas sa kanasi. Oh, unsa? Oo. Gamhanang bato. Akong ibukang ako baba ha. Og gawas dayon sa akong ginhawaan. Gawas na gamhanang bato. Datasan, nigawas na sa kong babang bato. Niya. Oh, dawata. Ambi. Sige. Tana. Ihatod na ka na ko sa ubos. Ayaw pag-inusara nga maglakaw ka lang na dili ko ikaw kauban. Basig bugnuon ka sa mga mananap. Wa naraban nimo ang gamhanang bato. Pero Tarzan, ang akong gangyo nimo, ang dagang kwarta. Oo, di ay. Halimot ko da. Gamhanang bato. Hatagi ko og usa ka dako nga bag nga puno sa dagang kwarta. Nga pulos tagsa kalibo. Karon dayon. Hala! Kali mitungan ang dako nga bag og nagbagal kini. Sige. Ablihi ang bag aron imong makita ang suot. Sige na, Warren. Oh. Hala! Kwarta! Pagkadagang kwarta nga niya sa sul, sa bag. Salamat. Daghang salamat, Tarzan. Daghang salamat. Wa pa man gyud mabalik si Warren, Waldo. To ako no kini sa lasang. Mabuto lang nato nga mabalik siya tay Malta. Dili man to siya hilabtan sa mga bangis nga mananap sa lasang. Kay tuwa man dito ang kalag ni Tarzan nga manalipon niya. Mayon ta kon tumano ni Warren ang akong gihangyo niya. Nga mabalik na siya sa normal nga pagkasiya. Di ko ganahan nga mahimo siyang usa ka Tarzan. Basta, di ko gusto. Uy, di gid maayo. Basin sa tanto niyang dawat sa pagkatarsa niya. Na, tingalig, dili na niya siya mabalik sa pagkawarin. Magsigil lang unya siya og kanang bahag. Moadto ko sa ilang Elsa. Basig naabot na siya og tuwa siya dito mipakita og una. Wa pa man mo anhi si Warren ng Malta? Abigin na ako og tuwa na siya sa inyo. Bitaw. Ngano magkang nadugay man siya, uy. Diyos ko. Wabakay daw tang nahitabo ni Warren, no? Basig ipatay na hinoon siya sa mga bangis nga mga hayop sa lasang. Ako hinuon, huwag yung ko'y pagtuo nga mahitabo na. Hasta ko ng Malta. Way daotan nga nahitabo ni Warren, uy. Pabuton ta lang siya mabalik siya dinhi. Magpaabot lang ta ng Malta. Okay. Niya na ta sa ubos sa lasang, Warren. Salamat sa imong paghatod nako dinhi sa ubos, Tarzan. Og salamat ining kwarta nga imong gihatag nako. Way sapayan, Warren. Ug hangyo ko lang, kung madato ka na, ayaw usba ang imong batasan. Pasig mahimo ka ng mata pobre kung madato ka na. Kana ang dili mahitabo, Tarzan. Utabang ko sa mga tao nga magkinahanglan sa akong panabang. May adlaw raon niya ang magpakita ko nimo pag-usap, Warren. Pabuta ang akong pagpakita nimo pag-usap, Warren. O Tarzan. Sige, adto nako. Og usbon nako, salamat kaayo. Salamat sa imong pagtabang nako. Daghang salamat. Sige, lakaw na. Kaya sundan ko ikaw sa akong pananaw. Samtang magkalayo ka. Sige na. Sige, adto nako. Ikaduha na siya katao nga may uli sa gamhalang bato.
Kinsa magha ang akong bindan ni ining bato. Kanang dili na yun nila iuli pa hangtod sa iyang kamatayon. Kinsa man. Hapon na. Apano pag yun si Warren? It's in BD. Ha? Hapon na bitaw da. Actually, kung kamalaka ini... Uy! Si Yaron, ang akurong anak. Uy! Ay, salamat. Hala! Siya na karon Malta! Ninang ako anak, ni Ana siya. Hay! Giingnan ta bitaw ka. Ngaway na utang mahitabo niya. Dong Warren, dong, dali, dong. So, diri, dong. Hala, kadaghan kong kwarta sud ni anang bag. Hoy! Naghana na dunga rin, oy! Hinatag ni sa kag ni Tarzan, Nay, ni Waldo. Ug madato na ta. Ug, Nay Waldo, dili ko gusto nga maghuna-huna kag kining pagkawat aning kwarta, ha? Pasidaan lang ni ako, Nay. Masyan ba yung mangawat ka? DDO! Mag-away na punta. Saan? DDO! DDO. Saan na? Dili dong, oy. Buta naman ko dong. Nganong mangawat man ko nga kung madato mo apil man sa kuana. Salamat. Dahil salamat, Noy Waldo. Ya, Noy, ayaw lagi saba sa mga tao, ha? Nining dakang kwarta. Okay ba, Noy? Oo. Aban si Ilsa, kinahanglan nga masayod siya ni ini. Ug magpakasal na niya, mi. Magpakasal na kami si Ilsa. Salamat dong. Igihatagan ka og daghang kwarta sa kalag ni Tarzan. Madato na unya ta dong. Kikining among payag dong Warren. Ato sa doon niya ning iapil og paayo ha. Oo, uy. Pero, boy, unahon na to, ang atong kasal, day Ilsa. Oo, sige dong. Magpakasal ta. Pero, dil na ta maghikay og dako. Basin mahibong unya ang mga tao. Oo. Ug human sa atong kasal, magbuhi kunuhay tag mga hayop, mga baboy. Aron makatuo sila ba nga ang pagpamuhi og baboy, uy nakapadato na to. Di ba? Oo, dong. Sige. Magpakasal ta dong. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Daghan na kitag mga binuhing baboy, no? Pag nagtugi ang mga tao nga nadato ta tungod sa pagpamuhi og baboy. Bitaw. Iis! O iis. Og ako sad. Ay, salamat sad nga gihatagan ko nimo og kwarta dong ha. Baya dong maghuna-huna ya taday Malta kun unsa say atong negosyohon ha. OW. Unsay OW? O Waldo. Oo. Dong pa rin. Unsa man? Takod. Kono ka ng salamat sa daghang kwarta nga imong gihatag ha. Tiin! Taong nagbahag! Hala. Og hanap ang iyang bayhon! Mao sana ang imong bayhon dong dihang nahimo kang tao nga nagbahag. Bitaw. Di ba? Mao gyud. Siya ba si Tarzan dong, ha? Unay, siya si Tarzan. Og hanap ang iyang bayhon. Kay kagman siya. Warren, migo. Ikaw lang gihapon akong binlan ining bato nga gamhanan. Uy, hala. Aron maoy manghong sa mga hayop sa lasang. Uy. Di lang ko anak Tarzan kay di man mosugot si nanay ug ang akong asawa. Ang tao Tarzan. Pangita na laglaing tao, oy. Mahangyo lang ko nimo, Tarzan. Anong, ayaw lang si Warren. Ay, nahala oy. Yung Tarzan. Sige, adto na lang ko oy.
Ug salamat ka nahimo ikaw nga higala sa mubok nga panahon, Warren. Adto na lang ko. Babayo. Balik lang siya na wa! Loya Ay, Tarzan lagi. salamat. Kay misugot siya sa atong hangyo niya. Nimbaw ta kong balhibo. Dako ginako pasalamat ni Tarzan. Nagihimot ang kwartahan. Dako ginangako pasalamat sa kag ni Tarzan, ang hari sa lasang. Malipay magdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O dini mga bata, mga kasama na tapos kung aso ninyo ni siminaw ng aruluhan. Ang kalag ni Tarzan, dini lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinita ng dalit ka na to sa RMN Drama. Butan nga bata. Ang butan nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, ni nanay pinangga. Sa pag-iswela, si teacher malipay. Kaming mga bata, uot. Ang butan nga bata, malipay magdulang. Mo to mga listeners, ang drama no, pasensya lang ninyo kay dili kayo kuan ba kay daghag na nay mga nang laktod. Pasensya kayo kay mao man na napilian sa compile no. Pero kana mangita kog lain kanang na-sure gyud nga hapsay ba kay mo di man gud hapsay pagkakuan kay nay mga laktod. Ipangita anako lisod naman pangitaon tong original gyud nga sa DWHP ba. Lisod kay pangitaon na. Na ko'y mga file ari nga daghang kulang. Na akong gipangita pag asa mga asa ko ikasumpay ba. Mo ni problema. So sige lang. Kay ugnay usa mawala pwede ra to i-upload kay masabtan man. Problema ani daghan kay laktaw kay di gyud pwede. Pwede mautan. Ay ni request bitaw sa drama nga Balintawak Jack. Na ako i-record na sa una kanang Balintawak Jack pero sa katapusan na murag tulo man sa to ka episode kanang katapusan na ba paingon naghinapos niya naghinapos nga sumpay duha ka buok niya katapusang sumpay no sa Balintawak Jack nga drama niya namin ni-request nga mag-upload na idol di man pwede kay dito na ta sa katapusan ba niya mo upload ta na nadyo mangita unsa misong danon di man ta kasabot pwede lagi istorya pero mabitin gyapon no sa photo ning uban di lang ta mo upload og kulangan kayo gawas og gamay rag kanang kulang mga kalusinas kay mo upload ta napo tay mga request sa uban nga basin pohon malugaran ako no katong mga ubang request di pa lang karon kay kuan na may mag-up naman gyud nag-upload na sa mga drama yung request na ako ng ubang files kanang mga gi-request ninyo nga drama nga pwede gyud ta na ko i-upload so na may ga-upload ubang channel gud pod nya respeto lang ko ba na di lang nato na atbangan no kay para di pod di po tayo madamay tanan ba sa reuse content kay lisod man og ma-reuse content hinon tanan manang mangita tag dili way kapariha no mao gini importante no bisag taw-taw na kung ga-upload og drama pero mo respeto jud kana mga uban pud ga-upload kay nang inabuhi man pud sila ning kamot ba lain man pud akong ang kunon tanan ako mo upload tanan sa drama di ko makigaangay nya dir ba ko tag-iya sa drama di expire ba muna nga kung sa ilang gi-upload di lang ko ma-upload mga kalusinas kay para angay tanan no kisa tong ganahan na mo upload sila na mo padayo no nabitaw kang mga gwapa drama no kang amiga drama no so ug sa iyang gisugdan siya ray joy mohuman na namin ni request sa drama nga agenda unya si amigo may nag-upload na mo na nga punpuhon mo upload sig balik kay balo ko yan ang ibalik man kay iyaha man ang nasugdan nya kana pong mga kalag nga bunguton iyan naman ang nasugdan no so iya gyud ang tiwason
Napa lang siguro siya kakulian, no? Tingali wala siya load. Yan na ba? Kaya mo na problema, way load. Ako dahil nagkahapit naman ni ma-expire. Hapit na ma-expire ni mga listeners, no? Muna nga, matawag-tawran na putaan eh. Pero nikamot ng gapon, no? Nikamot ng gapon kay para nagpuntay drama. Mo to mga listeners, kay taas-taas na itong istorya eh, no? Kay balo ko mangita kay puno sumpay sa ubang drama katong sa atong Pikas channel, no? Morat atong sumpayan na to mga kasi ugma mga listeners, panikamutan lang, di lang ko muyug sure nga ugma, no? Kay pamta kay balo. Kay udaghag kulang pangitaan pa man sumpay. Pero og gamay ray kulang, bahala na lang. Sayo naman pag-edit na kay labi na tong ang gugmang buta kay namay ka ng istorya, no, nga ang niagi nga na ba ang niagi na nga na masabtan ra bita to kay namay narration, no. Pero sa uban nga murag mahalata gyud ninyo nga uy laktod man unsa naman sumpay to nga na ba. Okay mga listeners, thank you so much for watching, no, og sa atong mga listeners nga OFW. Shout out yung tanan, no, di lang ako ma-mention tanan ron kay bubo ra na itong kuan, no. O salamat kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw, pagsuporta sa akong channel bisan pa magwanat ta kayo nag-upload og drama, no. Salamat kayo ng tanan nga nagpabilin gyapon. Magpaminaw, no, og katong uban imbalik na nagpaminaw, no, kay taghuwat nga patay drama, no. Nya mo to mga listeners, thank you so much for watching og amping mo kanunay, God bless sa atong tanan.